Guys, gipusil among bagong kapitan diri. Patay ang bagong daog pagkakapitan sa Barangay Dato Abdul, Panabo City, Davao del Norte, human gipusil sa armadong nakamotorsiklo, sulod mismo sa iyang gimanihong sakyanan, pasado las 3 kagahapon sa hapon, Martes, Nobyembre 7. Gila ang biktima nga si Engineer Paul Albert Sakyan. Subay sa report sa kapulisan, gikan ang biktima sa Barangay New Visayas, Panabo, ug pauli na sa balay o pag-abot sa lugar nga nahitabuan, gipusil kini sa duha ka armadong sakay ug motorsiklo ug dayon sibat. Nakaangkon og daghang sabad pinusilan sa lawas ang biktima ug dead on arrival sa Rivera Hospital. Ginasubay pa karon sa mga pulis ang posibleng motibo sa krimen. Patay sab sa pagpamusil kagahapon sa buntag ang usa ka bagong nidaog pagkabarangay kagawad sa Barangay Dolores, Antipas, Cotabato Province, human gipusil sa wala pa mailing armado. Gila ang biktima nga si Edmar Perero, residente sa lugar. Giimbestigahan na sab sa kapulisan ang kaso. Patay sab ang usa ka security guard sa Toscana Subdivision sa Barangay Bago Galera, Davao City, human gipusil sa kauban rasab nga sikyo kagahapon sa kaadlaw Nobyembre 7. Ang biktima giila sa kapulisan nga si James Kanumay, 21 anyos. Subay sa report, kalit na lang nakadungog og buto sa pusil ang head guard nga si Ibrahim. Dihang iyang gisusi, nakita nini ang biktima nga nahagba na ug nagkadugo ang liog. Nakita sab sa head guard ang usa ka Abdul Ramin Padasan nga mibiya sa iyang post sakay sa usa ka motorsiklo nga gipanag-iyahan sa biktima ug misibat. Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang biktima apan nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Selos ang ginatanaw karon sa kapulisan nga posibleng motibo sa suspect sa pagpusil patay sa biktima. Human nasayran sa suspect nga nagatext sa biktima ang iyang live-in partner. Naglusad na og hot pursuit operation ang kapulisan batok sa suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.